Mayong buntag sa tanan. Kining ako usa lamang kapagpaambit sa mga giya uban sa pangindahay nga unta kini makahatag isab kaninyo og um, talamdan o giya para sa matag adlaw-adlaw nga pagpakabuhi. Ako duna ako'y talamdan nga ginasubay sa matag adlaw o ako kiniginganlan nga giya diamante. Ang dako kayong tabang niini kanako tungod kay sa matag adlaw dili malikayan nga dunay mga pagpadagan sa atong kaugalingon nga usahay mapapag. Apan kung naay talamdan o giya nga imong pagasubayon, makalaom ka nga masayop man ugaling, mapapag man ugaling apan dili kaayo inana ka dako. Usbon ko ang tawag ko niini nga giya, mao ang giya diamante. Unang talamdan nga ginasubay nato sa matag adlaw kanang matud pa managpinanggaay. Managpinanggaay diha una sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Atong ipabati diha sa atong pamilya ang atong pagpangga sa matag usa, ilabi na diha sa atong mga kabataan aron nga sila magmadasigon ug mabati nila nga bisan pa man sa kalisdanan, kalisod sa pagpakabuhi sa matag adlaw, naagi hapon ta nga nagpangga, nagpabati kanila sa atong gimbuhaton isip mga ginikanan. Dili lang diha sa atong pamilya ang pagpinanggaay nga atong ipabati, kundi apil usab sa atong mga kaliwatan. Diya sa atong kaliwatan, kinahanglan nga ilag hapon mabati nga naagi hapon kita bisan pa man sa kalisod sa pagpakabuhi, naagi hapon kita nga gasuporta, gaalalay bisan sa ginagmayng paagi man lang. Kinahanglan mabati sa atong kaliwatan nga dili ta mobiya o dili ta mo pagawas sa atong pakigilambigit labi na sa panahon sa kasilikan. Usab dili lang siguro diha sa atong kaliwatan kundi diha usab sa atong katilingban. Kinahanglan nga mabati sa atong katilingban sa lugar nga atong gipuy-an nga anaa kita kanunay gapangga, kanunay galantaw, kanunay gaamuma sumala sa mga gikinahanglan diha sa atong katilingban. Dili man nato mahatag ang dinag kong butang apan bisan na lang sa ginagmay o pinubring paagi, mabati gihapon sa atong katilingban ang atong pagpangga o paghigugma sa katawhan. Ana siguro ang number 1 nga giya nga atong pagasubayon o talamdan. Ikaduhang talamdan o giya nga atong subayon kanang padayon lang nga pagdumdum sa atong mga tagsa-tagsa kapangandoy. Matag usa ka nato adunay mga pangandoy ug kinahanglan dili nato limtan ang atong mga pangandoy tungod kay mao lamang kana siya ang butang nga maghatag natog kalipay ug kadasig. Kay sa higayon nga mawala na ta sa pagdumdum sa atong mga pangandoy, daw sawa na say lami ang pagpakabuhi. So kanunay lang gid ta dumdum sa atong mga pangandoy, labi na diya sa atong mga anak, kanunay nato sila padumduman nga magpadayon lang gyud taliwala sa kalisod, mangandoy lang gyud kay ang kahigayunan wala man na gihikaw para man na sa atong tanan nga gihatag sa atong kahitasan. Mangandoy lang gyud kay aron nga magmalipayon ta, kay lagi ang pagpadumdum nag-ingon man pod nga kung saan ka masayang nabubuhay diyan ka panalo. So ningkamot lang nga makabot ang mga pangandoy sa kinabuhi o kini nga mga pangandoy apil usab diha ang mga panglantaw nato nga punta mabot ang panahon nga atong matagamtaman ang usa ka hapsay, malipayon ug malambuong ugma. Kabahin diha ang mga panglantaw kay dili man pwede nga kutob lang sa atong kaugalingon ang pagpangandoy kundi apil usab ang mga panglantaw para sa katilingban. O uban sa atong mga panglantaw kinahanglan nga
niya diha ang matud pa ang buhaton o ang misyon sa kinabuhi. Pagtuman sa maong mga misyon mao nga magsakripisyo aron makatabang o makahatag kalipay kalambuan alang ngadto sa mga nanginahanglan. Nana lang, dili na to limitan ang buhaton o ang misyon sa atong matag kaugalingon para sa atong pamilya, para sa atong katilingban, o para sa tanan. Musbon ko, dili ta malimot sa pagpangandoy, dili ta malimot sa pagdumdum sa atong mga panglantaw, dili ta malimot sa pagdumdum sa atong mga misyon o buhaton aron nga mabati nato ang kalipay. O kining tanan matuman lamang kini pinaagi sa atong pagpaningkamot. Pagpaningkamot ra gyud kay dili man pwede nga ang katumanan sa usa ka pangandoy ato lang lantawon. Kay gani sa pahinumdum sa uban nag-ingon man nga ang kasulbaran o katumanan sa atong tagsa-tagsa ka panglantaw, buhaton o pangandoy, do it yourself solution. So maningkamot lang ta kay ang kahigayunan wala man gihikaw isab sa atong kahitasan, ihatag na siya para sa atong tanan. Busa maningkamot lang gyud, maningkamot lang kay aron nga ato sang mabati ang kinabuhi nga bisan tuod og pobre apan hamugaway. Dili man kinahanglan nga maningkamot kitag maayo aron nga mahimutang datuan, bahandianon, di na gikinahanglan. Kung ihatag manggaling sa kahitasan ang maong grasya, bulahan. Pero ang minimum lang gyud nga matuman lang nato ang atong mga pangandoy, panglantaw ug misyon sa kinabuhi ug kini mahitabo lamang pinaagi sa atong pagpaningkamot. Maulang gid na siya ang pagpaningkamot. Usab dili isab malikayan nga diya sa atong mga pagpaningkamot naagi hapoy mga kasilikan. So ang ikatulo nga giya o talamdan nga atong pagasubayon nga akong ipaambit kaninyo kanang matud pa sa panahon sa mga kalisdanan kasakit, pagsulay, kabilinggan, dili lang nato limtan isilsil sa atong alimpatakan bisag unsa kadako sa problema, bisag unsa kadako sa kasilikan, mga butang nga wala nato damha nga mahitabo sa atong kinabuhi. Ato lang sigurong ibutang sa atong panguna-una nga gamay rani. Ana lang ato lang ibutang sa una gamay rani. Kay kung ugaling manggod ug atong tuhuan nga kini nga kasilikan, kini nga kapakyasan, kini nga kasakit nga nahitabo sa akong kinabuhi karon ug ato ning ibutang sa una nga dako kaayo nga suliran, dako kayong kapakyasan o kasakit, siguro dili na taga nahagbangon sa kabuntagon. Kaysa atong una dako man kayo ang suliran nga atong giatubang. Apan kung sa pagbangon nato diya sa kabuntagon, mingon ta nga kining suliran nga akong giatubang karon gamay ra ni. Makasiguro ta nga magmadasigon paghihapon ta sa pag-asdang sa pagkabot sa atong mga pangandoy, panglantaw misyon sa kinabuhi. So balikon ko sa mga higayon nga adunay mga kasilikan, kapakyasan, kasakit nga maabot sa atong kinabuhi, ato lang unaon nga gamay ra ni. Bisan ang kamatuoran dako gud, ang kamatuoran dako kana nga suliran. Apan kinahanglan nga atong i-mindset, atong isilsil sa atong una-una og kasing-kasing nga gamay ra ni sa ingon padayon paghihapon kita nga muasdang ang pagkabot sa atong mga pangandoy, panglantaw misyon sa kinabuhi. Ana lang gamay ra ni o dili usab malikayan nga human sa kasulbaran sa maong kasilikan sa sunod nga mga adlaw makurat na sabta kay duna na say laing suliran nga atong pag-aatubangon. O dili lang siguro ta balaka mahadlok tungod kay sama sa mga sagbot nga bisan pa man og ato na siyang basukon karong adlaw, basukon nato ang sagbot apan laumi nga sa sunod nga mga adlaw ang maong sagbot mubalik ra gihapon. Subuot pa sa pud ay
nga makalisdanan masulbad man na nimo karon apan sa sunod nga mga adlaw laomi nga aduna na say mga pagsulay nga moabot tungod kay normal ra di ay kinia ang tanan, normal ra ni. So aron dili kayo ta mag-uol nga daghan suliran gasulod sa atong kinabuhi, isilsil lang siguro nato sa atong una-una o kasing-kasing nga normal ra ni ang suliran. O aron isab nga dili kaayo ta magmasulubon sa mga higayon, sa mga kasilikan pagsulay sa kinabuhi, ato lang ibutang sa tungunhon nga mulabay ra ni sama sa bagyo, sa panahon nga adunay kusog nga unos sa hangin ug ulan, panahon sa kagabion, panahon sa bagyo, laumi nga pagkaugma kung aduna nay kahayag mawala na isab ang kusog nga unos sa hangin ug ulan, buot basabot nga ang mga suliran di sa kinabuhi mulabay ra ni, mulabay ra na. Sinana lang atong dumdumon nga pag dunay suliran gamay ra ni, normal ra ni, ug mulabay ra ni. Ug sa ikaupat miingon lang sa gihapon ta pag-abot sa mga suliran nga inani na gyud ni, aron nga dili kayo ta matud pa masakit, mabalaka, magmasulubon. So dawaton ta lang ang unsa may mahitabo sa atong kinabuhi tungod kay kabahin man kini sa pagpakabuhi sa kalibutan. So ako lang tong dumdumon ang mga talamdan. Una, managpinanggaay. Ikaduha, ang pagpaningkamot. Ikatulo, mao ang kung aduna may mga suliran nga mabot sa atong kinabuhi, ano naon tala nga gamay ra ni, normal ra ni, mulabay ra ni ug inani na gyud ni. O usab usa sa paagi aron nga kung doon tay buot ipaabot ngadto sa atong isig katawo, ngadto sa katilingban, buot ipaabot nga mga panglantaw, pangandoy o kahamisyon, ang tanan iagi nato sa hinay nga pagpadayag. Kay aron nga dali masabtan, dali nila mabati ang atong katuyuan. So hinay nga pagpadayag sa matag katuyuan aron nga dali nato mapaabot sa atong isig katawo ang atong katuyuan, ug sa maong paagi makalaom kita nga walay kabilinggan or walay kasilikan nga maabot diha sa matag kasing-kasing. Kay kini manggod ang pagpadayag nga hinay maoy usa sa sikreto aron nga dali masulbad ang atong mga katuyuan. O siguro ikalima nga talamdan nga akong ipaambit kaninyo nga diha sa ato gihapon nga pagpadagan sa atong pamilya, pagpadagan sa atong katilingban, naagyud ang matud pa kana bang gitawag nato nga talamdan sa talamdan nga pag gakalimot ko, talamdan sa pagdipinsa atong kanunayng buhaton nga dipinsahan ang atong kaugalingon. Kinahanglan nga kanunay ta magamping sa atong kaugalingon diha sa pulong, sa buhat ug sa uban pa. Kanunay ta magdipinsa sa atong kaugalingon alang sa kasiguruan nga dili ta maalaot. Kinahanglan nga ato ng pagabuhaton ang makanunayong pagdipinsa sa atong kaugalingon sa pulong, sa buhat o sa bisag unsang paagi kanunay ta nga makadipinsa aron nga dili ta mabutang sa alaot. O kauban ni anang pagdipinsa mausab ang pagpaanggo. Kinahanglan nga ya sa atong pagpadagan sa atong pamilya, pagpadagan sa atong katilingban, naagi hapon diya uban ang pagpaamgo. Kay dili man pwede nga kanunay na lang ta magpangga sa atong isig katawo, atong pamilya o sa bisang kinsa man. Kay kung kanunay nilang pagpangga adunay kasiguruan nga aduna say pagpangabuso diya kanato. Busa kinahanglan nga sa matag karon og unya
kinahanglan nga kanunay sab nato dumdumon ang pagpaamgo sa atong isig katawo aron nga dili siya maabot sa punto nga manghinubra o mag-ubosar sa atong katungod. Kinahanglan nga magpaamgo gihapon ta hinuon sa pagpaamgo dili na nato angay ikabalaka tungod kay sa panahon nga masabot sa tao nga atong gipakitaan sa pagpaamgo nga siya sayop di ay siyang gibuhat, madawat ra gyapon niya ang maong pagpaamgo ug abot ra gyapon ang panahon nga matulid ang iyang kaugalingon ug makalaom ta nga mas mahimong tanos ug mas makasubay siya sa maayong buhat o maayong hiyas sa pagpakatao niining kalibutan. So balikon ko lang, 5 kadtua siya. Una, ang managpinanggaay. Ikaduha, ang pagpaningkamot. Ikatulo, kung dunay mga kasilikan, problema suliran, uno-naon lang nga gamay rani, kauban diha ang normal rani, mulabay rani ug inani na gid ni. Ug ang ikaupat nga pag nga talamdan ang kanang matud pa hinay nga pagpadayag sa matag katuyuan nga buot natong ipaabot sa atong isig katawo. Ug ikalimang katuyuan naa diha, ikalimang talamdan naa diha ang matud pa pagdipinsa o pagamping sa atong kaugalingon ug uban ni anang pagdipinsa ang pagpaamgo aron sa katuyuan nga dili usab mabusaran ang atong pagkatao uban sa panghinaot at kini mas makapatanos ba sa kinabuhi sa laing tao nga atong gitudloan sa matarong nga buhat. So diha lang siguro kutob ang tawag ko sa maong talamdan nga akong gipaambit sa inyo, kitawag ko kini siya og Gia Diamante. Gia Diamante tungod kay ang akong hilig nga porma kana mang diamond or diamante. So ang diamante do na siya ay 5 katuldok nga akong gisubay ug muna siya ang atong ginatawag og Gia Diamante. Siguro diha lang kutob ang akong pagpaambit kaninyo uban sa panghinaot nga kung ugaling ug inyo kining hinay-hinayan sa pagtuon ug inyong makita nga maayo, manghinaot ako nga inyo sa kining subayon sa matag adlaw tungod kay nakasiguro ako nga pinaagi sa talamdan og giya makalaom kita nga kung makahimo magaling tagdag kong sayop at least ginagmay na lang kay duna may giya nga atong subay sa matag adlaw nga pagpakabuhi. Mayong buntag ka natong tanan o uban sa panghinaot ngunta sa makanunayon hatagan kita sa kaytasan sa kabaskog sa lawas. Ay buntag.